Angayan sundugon sa laing mga dapit sa nasod ug himuon nga sumbanan ang Sugbusog Vegetable Gardening Program sa lalawigan sa Sugbo, matud ni Department of Agriculture Secretary William Dar. Atol sa iyang pagduaw nganhi sa Sugbo, aron mosaksi sa awarding sa mga mananaog sa Sugbusog Contest Round 2 niadtong Hunyo 3. Nakita sa kalihim kung unsa ka malampuson ang maong programa nga gisalmutan sa halos tanang panimalay ug mga purok dinhi sa lalawigan. Nakadaig usab si Dar sa kalagsik sa mga opisyales dinhi sa pagpatuman sa susama niini nga mga programa nga makatabang gayud sa food security sa nasod, nga mao ang tumong ug tinguha sa iyang departamento. You know, they have been very innovative, pursuing to do urban gardening in a lot of DICT, almost 2 hectares, turning that to real good urban garden and nursery. Mato ni Dar, karon nga ilang nakita ang kamalampuson sa Sugbusog, nagplano sila nga pahingusgan usab ang pagpananom sa laing dapit sa nasod. Napunan usab ang iyang kadasig sa pagbubo pa og daghang hinabang ngadto sa probinsya sa Sugbo, ilabi na sa agrikultura. Talagang we are inspired at sana nga lahat ng probinsya ay tularan at maging modelo ang province of Cebu para sa ganon walang magugutom. Tuloy-tuloy yung sapat na pagkain, hindi lang sapat na pagkain, bagkos nutritious food. Atol usab sa awarding sa Sugbusog nanghatag ang Department of Agriculture og mga hinabang ngadto sa mga kalungsuran ug mga dakbayan dinhi sa Sugbo, pinaagi sa magkalain-laing proyekto nga nagkantidad tanan og 476 milyones pesos. Apil na dinhi ang seedlings nga ihatag sa DA ngadto sa lalawigan sa Sugbo alang sa Sugbusog program niini. Kapin 53 milyones ang gi-turnover sa Sugbo, samtang padung nasab ang 25 milyones pesos gikan sa Philippine Coconut Authority. Si Gobernador Gwen Garcia mapasalamaton usab sa suporta nga gihatag sa DA sa miaging Sugbusog. Diin nang hatag ang DA og mga binhi. Sa ikaduha nga hugna sa Sugbusog, mas pinalapad kay mas daghang ni salmot ug mas daghan na ang kategorya nga gibuksan. Nakita sa gobernador nga bisan ang kadtong anaa sa pinakalayong barangay o purok naningkamot usab. It all reminded us, even as each household then and each purok cared for the tiny seedlings that were making their way into a garden, a nursery, it reminded us that if life, when cherished and nurtured, will surely flourish. Sa iyang bahin, si Deputy Speaker Pablo John Garcia nagtuo nga ipadayon gayud ang maong programa dinhi sa Sugbo tungod sa mga kaayuhan nga nahatag niini sa katawhan. A program as successful as Sugbusog will not end here, no? Kay si Governor Gwen, no, when she thinks of a program, she thinks of it as one long-running and sustainable program, not only for now but for the future. Apan matud sa gobernador, lain na usab nga mga challenges ang iyang ipuno sa mga musunod nga Sugbusog contests. Sugbusog, Part 3, as I was telling the mayors, will have added criteria again. It will challenge them further. So we should always continue to level up. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.